sakit nato ani. Karon mga igsuon sa atong pagsugod nining atong programa ato kining pagasugdan sa hamubo nga pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa mga pagsulay. Hinunoalwasa kami sa kadautan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Berhen sa Fatima. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So maayong gabi na usab ninyo, sisters. Gabi, Dre. Ang atong gihisgutan sa miaging Sabado dinhi sa atong programa mao ang Ash Wednesday. Ay nautunta nga na-prepare itong atong mga kaigsuunan atong Ash Wednesday. Nakapabadlis ba mo ato, Ter? Yes. Oh, Father, kapabadlis me. Nakapabadlisod sa bilangguan. Dito ka sa Bilangguan? Nagmisa man dito. Okay. Sa Naga City Jail. Si Father Romel. Sa Guadalupe siya ni misa. Okay. Wala dito ko na nabadlisan. Kaganihan nagmisa po ko dito sa Naga City Jail. Ay, kanindot. Gihando man kanila, Father. Ang saad yung man kang third Wednesday. Nakamisa na kaganihan. Nakamisa na ko. Wala na sa third Wednesday. Ang akong giingon last Wednesday na ko mo balik og misa. Ang mga Wednesday ba kanang naa mo. Kaniha gihangyo ko nila kay nagmisa man ko sa female dorm. Sa Cebu City female dorm. Yan naraw na sila silingan. Ingon siya. Ingon tong kanang isa ng assistant warden diha. Kalimot mo. Nalimot mo na kong sir. Sorry kay sir. Unya ningon din to siya nga misahe mo diri Father. Sir Pedi. Amo to nagmisa ko dito. Naghanpog kayo. Sige sila gandom niyo, Father. Oy. Lagi. Porting pagakpak nila dito pag abot na ko. So mao ni mga igsuon, sige kita hisgot ani og bilangguan. Unya may di ka nakakuan ka dito Sister Conchita no sa Ash Wednesday. Ash Wednesday. Yeah. 2 o'clock sapon isa. Karong kuana kani atong programa karong Sabaduha ang ato na sang topic karon in general atong hisgutan ang mahitungod sa Kwaresma. Kwaresma nya ato gyapon i-relate siya sa bilangguan. Kamo unsa may inyong ikasulti aning Kwaresma mga sisters? Kwaresma. 40 days preparation. Sige. 40 ka adlaw pagpreparar ngadto sa pagsud na sa Ginoo sa iyang pagdawat niya sa iyang kamatayon. Mao na siya. 40 ka adlaw na. 40 ka adlaw sa pagpangandam para sa pagsud na ni Hesus ngadto sa pagdawat niya sa kamatayon diha sa krus. Og pagkabanhaw. Mao na siya. Ikaw Sister Celia, sa may imong nahuna ani? Kwaresma mao na panahon nga pagpuasa. Puasa. Muna siyang panahos puasa. Nakapuasa na ba ka? Nakapuasa na ka, sister? Ika Bernes o Merkulis mo na akong puasa. Puasa ako kanon. Ikaw puasa ko pa dere. Katong pag Merkulis sa Badles. Merkulis Badles. Magkapalig-on sa espiritu. Sister Conchita, unsa may imong sulti unsa man ning Kwaresma para nimo? Ang Kwaresma para nako mo ni panahon sa hinulsol, pamalandong sa mga sala, susihon ang kaugalingon, og kining Kwaresma ang English ani Lenten nya. Kanang Lent, usanas nakatabang nako kay Lent from the words comes from the word Lenten. Lent, L-E-N-T. Lenten comes from the word Lent. Yes. Lent, L-E-N-T. Let's eliminate negative thoughts, and things. Mayo kay Sister Conchita. Muna siya, Lent. Let's eliminate negative thoughts. Perfect itingali ka ng things. Perfect itingali ka ng mga di ba doon naman acronym sa una no katong high school elementary ta na sa NIDA nindot po kayo ang acronym Father kay murag masabtan jud.
eliminate negative thoughts. thoughts. Talks. And talks. And things. Try purti pa. Of thoughts, talks, Talks and things. Things. Yes. Nya karang unsa may negative ana Sister Conchita, unsa may mga negative nga imong Ang eliminate. negative. Kanang hunahuna ba nga puros na lang mga dautan ngadto sa imong bana, ngadto sa imong mga nagbisagwa sila gibuhat nga dautan. Ang hunahuna dautan na lang gyud mo na nga kinahanglan i-eliminate, kinahanglan positive gyud Karon thoughts. nga lent. Yes. Pagpagidok nga anak ko. Nya. Nya kanang negative nga talks, kanang mga negative nga mga pulong ba. Kanang mga pamalikas. Muna negative Mga siya. buang ka, kuanggul ana, mga negative. I-eliminate yun. Eliminate Yes. Ayo kayo, salamat kayo sa mga igsoon kaning among Sister Conchita diri mo ni tighatag og kuan. Do na gani kadto sa imong kuan sa to? Panahon sa Pasko. oh yes Pasko, kato. do natin Ay Pasko. father may kinagpahinumdum ka. Hangtod ron daghan jung niingon nga nakatabang tunamo. Kay ngano man. Unsa tay meaning sa Pasko niyo? Oh, ang P, pasudla ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Ah. Ang saan man pagpasulod, kuhaon ang mga negatibo nga mga pagdumot, kalagot, kasuko. O, musulod na ang Ginoo. Nya, ang A, abanti maayo. Ang S, simbaha si Jesus, wala na ilain. Kay usay no magsimba ta bahandi, gahum ana, mga idol artista dili, simbaha si Jesus. Nya ang kay. Ang kay katag sa maayong balita. Maayo yung balita, pulong yun sa Muna to Dios. ang Pasko ang O. Ang O. Ora mismo karon dayon. Oras mo yun. Dili jud unya-unyaon. Syunan ka na. Kanindot ana. So mga igsoon. Ato gining ko anon ibalyog Sister Conchita kay pertinindota mo hatag. So karon ari na ta sa ganing atong pamalandong padayon ta no. Alang nako kaning Lenten mao ni siya Lenten season kaning 40 ka adlaw nga pag pamalandong mao ning panahon na nga hatagan natog positive nga meaning ang atong mga pag-antos kay mao man ning panahon nang gihandom nato ang pag-antos no pag-antos og ang kamatayon ni Kristo nya ato ni siyang kaning mahimong model nga kini atong kamatay kaning atong pag-antos do na ni siya'y dakong bili kay karon go daghang mga tawo nga murag galisod man sila og dawat aning pag-antos no murag para nila ang pag-antos negative thoughts ra gyud no muna i-remove gyud na nila ang pag-antos pero pagkanindot is pag-antos kung makapamalandong tabahin ni Kristo karon nakahibaw mo kung saon pag-compute ang 40 days aning kwan aning Kwaresma Magsugod sa Merkulis sa Badlis sa pagkabanhaw. ang kuan Miyerkules sa Badlis hangtod sa Pagkabanhaw. pagkabanhaw Opo. Lenten oy dili na sa Easter naman tong pagkabanhaw Pagkamatay. Ang Lenten season, Kwaresma, nagsugod sa Merkulis sa Badles. Nga matapos nga to sa Merkulis Santo sapon. Ang ilang ingon, ang uban Miyerkules Santo, ang uban ari sad sila sa Biyernes Santo. Pero ako mas mo prefer ko nga ari mo tapos siya sa Miyerkules Santo kay kana na ang Huwebes, ang Biyernes og ang Sabado gitawag naman na siyang Triduum. Mo nang do na tay tinieblas ana Triduum. Ang katong Miyerkules gyud mo gitoy katapusan sa para nako Lenten season. Kay ang atong misa sa Lenten season matapos man sa Miyerkules niya ang katong misa sa kuan handumanan sa katapusang panihapon kuan naman to siya para naman to sa kanabitang special mass na to siya gani anha namo himuon di kasagaran sa ubang mga dioceses ang kanang itawag Christmas kanabitang magbag-o mi sa among bawo kami mga pare so dinhi sa Cebu dili man ta mag-iguan ng Huwebes Santo kay doon na may daghang mga island parishes dili na sila makauli. Nakaron ato kunong soyag compute ko na be. Saan na to pag-compute? Kung gikan tas Miyerkules sa Badlis, unsa man tong pizza? Pero March 6. Unya dayon ang April 19. So ang March 6 hangtod sa 31
Pila man na kaadlaw? 25 days. 25. Nya ang punan na tong 19, pila naman na kaadlaw tanan? Oh. Tipor mo lagi. Ha? 44. So 44 kaadlaw. 24. Unya kay 40 ra bang kaadlaw ang atong giingon. Unya kay punan para ba ni siya og usa kay ang kaning mag-compute og event i-appeal man nato ang first day. Ang first day ba di ba og di ta mag-compute og time ba? Event ang atong kanon, appeal ang first day. So mahug ni siya 45. Na karon sa ni paghimo paglukit ani ang 40. Sa atong kuan, sa atong liturgical Calendar. rule ani, ang 40 kaadlaw kanang tanan nga days nga nagsulob ang pari og violet. Nya kanang wa magsulob ang pari og violet during this gikan sa Ash Wednesday ngadto kutob sa ibutang talang og kaning unsa to imo Good Friday to imo gikan. Friday. Kutob sa Good Friday mao nay atong isipon nga dili siya Lenten day. Nya i-minus na nato. So ang una aning ma-minus ang piyesta ni San Jose sa Pitsa 19 Marso. Puti may isulob pari ana. Nya dayon ang Assumption ni Mother Mary sa ika-25 sa Marso. Ikaduha sa na siya. Nya dayon inig Palm Sunday red man na ang iyang isulob pari ana. Di tulo na. Nya dayon ang ang Holy Thursday white man ang isulob pari ana. Nya dayon ang Good Friday red man na ang isulob. Red wa gyapon. So 5 ang makuha. So 45 minus 5 40 days yun. So ang ilhanan pa ka nang mag-wear mo og violet. Basta na violet. sula. No, nya makita na natos ordo. Basta naagi diha ang violet, pasabot ana Lenten na siya. Kauban na si Lenten. Mao na mga igsoon, 40 gini kaadlaw. Nya sud aning 40 kaadlaw gidasig ta nga ang atong buhaton ani magampo unya maghinulsol og manghatag og limos. Mga hinabang ba gitawag na nato og works of mercy. So pagampo, paghinulsol og pagpanghatag og hinabang. Dili ni panahos pagpangayo kay katong Pasko say mangayo man ta. Karon kitang tanan gidasig tas paghatag. Panghatag 'yun. Mao na gid panahon na nga ang ato ra yung buhat isip mga Katoliko panghatag 'yun, di ta mangayo. Hasta nga tos Ginoo di ta mangayo. Di ta mangayo nga tos Ginoo aning panahon na. Maghinulsol ta atong i-offer ang atong mga sala nga niya. Di ta mangayo. Igo ra kita muhatag tas Ginoo niya ang Ginoo kay di man na mudawat og mga offer nga kanang mga pan, mga kuan ang iyang gipangayo nato ang atong contrite heart. Mao na siya nga aning Kwaresma tulo gini kabutang atong sigihag balik-balik og buhat, pagampo, pamalandong og ang atong pagpanghatag. Nya karon ang atong pagampo kuan ni siya kana ganing daghang klase. Na ay pagampo nga rosaryo, na ay pagampo nga misa, na ay pagampo nga kanang sana common kay way of the cross. Kanang way of the cross. Mamaroy sikat kayo kanang kada Biyernes way of the cross ta ana. Kami sa Village Father mo dyan among pirming gibuhat kada Holy Week mag way of the cross mi tanang mga home partners. Kana. So good mi atong Friday gapon. So nindot kay na siya labi na ginang way of the cross nga paagis pagampo kay kuan man guna siya mopahinumdom gyud nato ba sa dalan bitaw pag-antos ni Kristo sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Nya mo na dasigo nato ang ato mga kaigsuonan nga kana ganing atong i-celebrate ang Lenten kaning season nga mabulokon ba kanang duna bitatay kana ganing mapupo nga bunga inig abot na sa kanini ang katapusan aning maong 40 kaadlaw. Nya unsa may atong kuan ani ending ani inyong paminaw unsa kay ending? Unsa inyong gipaabot nga ending panaltan sitag pamalandong 40 kaadlaw. Kung kamo personal ninyo unsa may inyo rong giunahon na nga nig-abot untag 40 kaadlaw mao unta ni ang ending sa akong kinabuhi.
O ako para nako Father kanang mag-anam unta ko kasuod sa Ginoo ug makatuman jud sa iyang mga sugo. Na kanang kuan gyud murag discipleship gyud ang imo no. Kana bang dili ang akong kabubuton ba iya ha jud unta mo ako mabuhat sa akong kinabuhi. Mao na imong wish karon. Imo Sister Conchita, ina nang meaning sa imong lenta. Oh yes. Sa may Dili na kay human naman. Ang kanang pag-ampo, Father? dili ang imong wish karon ba sa ang wish gyud nako aning maong Lenten season. Oh yes, ang akong wish niing Lenten season, ang ako yung kasing-kasing mapuno sa paglaom ug akong hunahuna ba mahugasan sa kahayag sa kamatuoran nga mabag-o gyud akong kinabuhi. Daan na din ang kinabuhi. Daan na. Na changes gyud. Changes sa man. Kanang nga tanang mga pag-antos nga akong maagian sa kinabuhi, dili nako ikaguol kun dili ikalipay gyud nako kay nindot man gud ang pag-antos kun mo focus lang gito sa pag-antos negative bati way lami pero kung mo focus to sa positive side nga human sa pag-antos ana jud ang kalipay. Mao na siya. Basta nindotan. So, ora antos kita. Nindot. Ang imo pag-antos pag imo nga malipay kay antos nimo. O ganahan ko kay Makapangabit tong imong bana ba. Paya ka nimo no. Moingon ka nga la nindota ani Lord. Nganong karon pa man iniabot. Kalit lang siya. Ikaw Sister Celia, sa may imong wish karon nga Lenten kuan. Sa may imong gustong maabot sa imong kinabuhi nga muuli siya. Sa man. Ang ako sang kuan sa Ginoo nga kanang ang mga bati sa una ba na sa pagkakaron nga matangtang ang tanan nga kanang ang dili mahimo sa una nga karon mahimo na nako kanang bitang paghigugma kanang pagdawat pagsabot sa isig ka tawo mo sa akong Nindotan na kay tawa nang ipasabot Sister Celia may masabot. Kamo dia mga igsoon so ay kuno ninyo og pamulandong kanindot ni siya nga starting point ni palang pila palang kaadlaw tulo palang kaadlaw gikan sa atong pagsugod sa kaning Lenten season sa Kwaresma nga napitang doon na tay gipangandoy naiuban sad nga nangandoy sila nga makahimo gid ta kuno sila og fasting sud sa 40 ka adlaw. Kana bang wa gi kaunay ba? Amot na himo akaw nakapangandoy man ako wa ko mangandoy patay tana. Pero naiuban kanang extreme challenge na nila. Kaya na masay gidaghan nga makakuan sila makahimo sila ana 40 ka adlaw nga wa gid sila kaon nga solid. Pulos sa gid liquid. So ang solid ilang likweron. Pindi sa anad Father. Yeah. Para nato nga daghang kitag anak, daghang kitag mga bulingon, sus kapuyag labag way kaon Father, kuyapan tan. Maglipog-lipog kay. Karon bago pa kuno maglabas na kadukka gusgawas. Mura gilantan. So na ang ako sang pangandoy karon nga Lenten nga season nga kana bitang mahimo unta kong relax gyud kaayo sa akong paghatag sa akong kaugalingon isipari ngadto sa mga tao ba kay labi na karon nga permitang mapikhan lain-lain lang nga sources na daghang mga kana ba mga challenges sa atong pagbaruganan mga sinultihan usahay matandog man maratol ma-disturbo pareha unta ni Jesus bitaw nga si Jesus ga-relax na gito siya bisa giludan na ang naong bisa gikulata na nang relax kay siya ba wala tingogay nindota na no pero wa siya magtingog pero wa siya magkusmod pero aw kana ba kung sana wa siya magmugtok ba magsuko kay ba wala ang iya wala tingog sukol ka na Sister Conchita kana bang ilamparo na kagmaayo ba niya wala siya kay tingog walang kitingog mas maayo man noon nindota ka no nindot kayo pero Sister Celia gaduda ko murag dili ni siya tingog tingali na sa Sister Celia kay ba di na lang Grasya ra gid sa Ginoo may makapahimo natong mahimo na nato. Yaran ka mabuton. Nindot bitaw na kanang word premier ba jud kong kadungog ana nga. Grasya ra gid sa Ginoo pader. Pero ato gina siyang pamalandungan. Kana ganing kung kita gipangutan-on na mga Katoliko, dili na kita moingong grasya gid sa Ginoo. Kay pag sa ato palang pagkatoliko na diha ang grasya sa pagbuhat ana ang
kuan ana, ang dakong problema diha ang atong desisyon. Kay kani kung grasya, mulihok man gud ni siya basta ana tay desisyon. Ang grasya kung dili wa gitay desisyon nga himuon magpabili na siya nga dormant ka sa in English ba dormant kanang magpundo lang bitaw. Mo na hangtod mo bagtok lang hinuon na siya. Gakinahanglan siya og desisyon nato. Mo na nga si Kristo ang iya gyud kanunay isulti nga kana ganing mura bitag i-challenge gyud ka nga pahimuon kag desisyon kay dili man na mo operate ang grasya nga in itself nga magsige nag-operate tungod kay anan animo. Nya usahay ra ba mo ra ba na atong pasangil? Nga grasya lang gyud Ginoo pa der nga makahimo ta ani. Di paghimo og desisyon. Mo na ang akong point diha unsa may imong desisyon? Mutingog ka og tamparoson o dili? Nya mo gari ka di ko motingog pa der. That is my decision. Hinaot unta nga na ako'y grasya nga matuman ko ni. Aka na sakto na inana. Pero nana kay gihimong desisyon. Paragod sa grasya sa gugmas man nagtiayon. Ay nagpangutana sa pari dito sa kuan. Sulay ko nung nagtubag ingon anang pagkatubagay. Iingos pari ikaw babae dawaton man nimong lalaki na dinhi nga mahimo nimong banay ka. Grasya ra gyud Ginoo pa der. Distingi ko ng sulti. Di ba dili na so di mo sugot ang pari anay? Paghimo diag desisyon. Ang desisyon na Father silence lang yun. Silent yan. Kay the fruit of silence is prayer. Yeah. Na siya. Silence sa gyud sa kung Kasi saan ko sa kay meaning ro paglutos. sa silence niya. Kasi gahuna-huna na sa garong meaning. Nakuan mo gud nako si Gift Mother yun. Teresa di Calcutta gud. Kanang sa iyang kinabuhi ba. Silence lang gud siya. Bitaw. Buhat lang gud siya. Gugma sa buhat niya diha ko nakakuha niya katong yang giingon nga kun mo silence ka, the fruit of prayer is like silence, and the fruit of silence the fruit of silence is prayer, and the fruit of prayer is faith, and the fruit of faith is love, and the fruit of love is service. Mao na siya. So ending ana katong katamparos Peace. nimo. Ang ending imo ana tong peace. Alagaran. O lagi kay mo to fruit ato kay. Ug mo alagad na tani ano, maangko na tong kalinaw. Kana. Yes. Kay sigihan naman kanyag tamparos. Sigihan nga pong nimog alaga di. Moabot yung panahon nga di na tamparos kay kinsa may mo alaga niya. Na siya no. Siya mausab na siya. Mausab. Kaya nag-silence man ta. Nga, kung panalitan siya, musukol ta, mutubag ta niya. Imbis usaray buang, duha na nooy buang. Kaya nang tinubagay naman. Di ang nindot ko nang usab buang, silence lang, maayo lang. Okay. Kaya ang karing buang, mausab na rin, mahimong maayo. Basta nindot, ano? So, mo na mga igsuon, kining 40 kaadlaw nga pagpamulandong nato, atong suwayan og sunod ang giunsa man ni Jesus pag kanabitang atubang, giunsa niya pagdawat o giunsa niya paggamit ang pagantos. Kay ako maglibog bitaw ko ani Sister Concita, Sister Glinda, Sister Celia no kanang naglibog ko ba nga si Jesus gamhanan kaayo. Nganong ang opsyon gyud niya sa pagluwas nato ang pagantos man niya? Kung ako'y gamhanan kaayo, nganong kana may akong gamiton? Nga naamang ko'y gahom. Sa ato pa, nothing is impossible with him. Kadaghan sa iyang options nga mahimo. Nganong ang pagantos gyud mo iyang gigamit? Ug na mo ikatubag ana, mangundang na ta din ni sa atong kuan bitaw. Mga igsoon be, kamo ko no bitaw. Baga ko na ninyo. Ngano man nga ang gigamit ni Jesus sa pagluwas sa tao nga porti man ta niya kagamhanan, wa may imposible niya, ang patay gani iya ra man buhiog, usa lang kapag sulti, ang tubig himuon niyang bino, ang 5 kapan himuon niya makapakaon og pila na ka libo ka tawo. Pero ngano ang pagantos man iyang gigamit nga kadaghan untang mahimo niya tungod sa iyang gahom. Mao may kabubuton sa amahan. Lagi pero nganong usara man siya ang amahan. Nganong mao man sa lagi kabubuton sa amahan. Nganong diha man gid anang pagantos murag bag makalibog na ba. So okay. Party sa nganong gigamit niya ang pagantos na dili sa na natutubagon kay naman ta sa oras nga niabot na matag 30 minutos. So ato nang tubagon inighuman ini mga pipila ka mga pahinomdom. Ang simbahan sulod sa bilangguan. Ambot ni kalit pala nigsuod sa kung hunahuna ning pangutanaha. Ngano man nga gigamit man niya ang pagantos. Pulos man ta way tubag ani mga igsuon pero ato lang ning pamalandungan.
Be ko na be, ako kuno ni patubago ni ako mga anghel ani kay nga bagin ni sila anghel nga magbalantay. Sige. Kanang bisag unsa kong klase sa atong tubag kay para nako importante man tingaling matinaw nato sa ato lang level ba. Mga kuan naman sa ordinaryong tao. Pero at least ba do na tay convincing reasons nga ano man nga gigamit man sa atong Ginoo nga mao si Jesucristo sa iyang amahan nga ang pag-antos gyud maoy himuong agianan sa pagluwas sa tao nga tungod unta sa iyang dako kay grabe kay gahom nga way imposible pagkadaghan unta gyung options nga iyang gamiton. Ay ka na ba? Tungod sa ako lang sang hunahuna pa din. Iyang gipakita sa iyang dakong gugma sa mga tao og kita sad nga mga tao nga maminaw nakakita og makabasa ka sa Biblia og sa kinabuhi ni Kristo nga ingon na atong buhaton ba nga magsakripisyo. Nya buot magpakamatay na lang. So unsa man to niya mura og modeling unsa mo? Mura ginana ba? Gipakita niya ang iyang dakong gugma nga makita sa tao bang iyang gibuhat gid niya gibuhat jud. So pagpakita to sa iyang dakong gugma. Dakong gugma. So kana ding na ding og dako ang imong paghigugma. Pakamatyan gid nimo ang imong gihigugma. Nindo tayo. Tinuod na Sister Celia ngayon. Father, love entails pain and suffering. Wala siya di ay. Tinuod jud kana bitot kami na wa man kay asawa kami na nami mga bana. Kanang iri kami wa pay minyo lami pa kaayo pero ikabag-ong minyo pus lami pa jud kay pero nanagis mga 5 years 10 years makakita ka iyang bati o iyang batasan niya dili na jud ka kakuan kay imo na gunang bana kinlang imo na jud siyang dawaton imong antuson ba para ma-preserve ang kaminyoon. So na jud sa piring man tinuod nga gugma nga mo dawat jud kaniya whatever it takes. So ang unsa man murag ang gahom ni Kristo na curtailed pagpangitag option tungod sa iyang gugma na to. Mura bagwa na siya laing option nga makita tungod sa iyang dakong gugma na to. Antos gyud. Antos gyud siya. Para luwas niya ang nadungog karon ka ganiha lang gyud ba nga ang asawa gisud sa refrigerator niya karon mo kadungog amiga na nako ba niya. Karon mo kadungog nga gisud sa refrigerator. Namatay. Sa iyang bana wala buhi niya. Iyang gisud ito. Adik bayang bana. Oo. Nga gisud ang asawa niya. Nagtawag sila pulis pangita kay gisud ng asawa sa refrigerator sig pangita nara dai sa refrigerator pero nabuhi siya karon. Mo nakaron pa na namon na istoryahan kay naghatot mig kuan ganiha. Gigapos ang kanang asawa. Gisud lang kuno tiko ko. Nga naman sa siyang wa mo gawas nga gisud mo ka siya. Agilakan? Naman siya gabantay. Oo, gibantayan. Oo, kay mo gawas iya patyon. Tungod na sa ko. Nya nahigugma tong asawa sa katong adik. Ay hantod namatay jud siya sa kadugay yang bana nara gyud siya wa gyud siya mahawa. Munay gugmang Diyos nun. Sige. Huwag gipili ba? Sa Tinagalog pa, mahal na mahal kita. Maging sino ka man. Maging sino ka man. Sige. Ato lagi padayon nito. Nga naman nga ang pag-antos man. Ang tubag ni Sister Celia tungod sa iyang gugma. Gidasunan sa tong Sister Glinda. Sister Conchita, ang samay mo. Okay. Samtang na malandong ko, nga naman ang Ginoo nga, nag-antos man yun siya, no? Nagpasakit, nagpakamatay sa krus. Aron yun mapakita ang iyang pagkamakagagahom. Kay kung dili siya, mo agi ang pag-antos kasakit, di man mapakita ang iyang gahong nga, mabanhaw yun siya, human sa iyang pag-antos o pagpasakit o kamatayon. Sa krus. Og dili niya kuan mapasinati ng mga pag-antos kasakit dili gud mapakita ang iyang gahong nga naa di ay kabanhawan. Unya mao nang pag-antos no sakit mga kasakit man gyud na no. Muna nga niingon ko ganiha nga ganahan ko mag-antos nga naman because in pain we can see Christ. Sige, mo na no. Ang gahom mapakita ang gahom sa Ginoo diha sa pag-antos niya. Kay gipatay siya, gipaantos siya, gipatay niya human nabanhaw. Dito na nigawas ang gahom. Nigawas ang gahom. So dili mo gawas ang iyang gahom kundi siya patyon. Gamanan man siya. Gawas ka po ng gahom. Gawas ang gahom. Gawas ka po ng gahom. Pero okay sa to nga tubag ni Sister Conchita. Ako, unsa kaya kung tubag ani? Wa mo ko tubag tingali.
So, ang akong kuan ani, ang akong tubag ani nga mura ba gipakita ni Kristo ang gahom sa pag-antos. Para nako dunay gahom ang pag-antos. Binasi bitaw sa kaning kinabuhi ni Jesus ug ni Maria kay sila magitong duha ang tandem nga nag-antos. Nakita nako ba nga ang pag-antos nga Dios nun pag-antos na ay gahom. Nya ang unang gahom sa Dios nun nga pag-antos sa mas gibuhat ni Kristo ug sa mahal nga birhen nga ang pag-antos makaluwas. Ang pag-antos makaluwas. Ipakita ni Jesus nga way laing makaluwas ninyo gawa sa pag-antos. Ang makaluwas sa sala, makaluwas sa tanang butang. Panabitan ni kato Joseph the Dreamer. Oh. Nag-antos siya, nagibaligya siya. Siya mo inahimong manluluwas sa hasta siya mga igsuon sa niabot na ang kadtong dako kayong kagutom. Siya pa nahimong manluluwa sa Egypt. Napurti niyang antusan dito, gipreso siya, giakusahan pa siya. Pero sa iyang pag-antos, dito ni gimaw ang kaluwasan. Nya, ang pag-antos sa, kaning ato bang mga santos ba? Tanawa ang ilang mga pag-antos, Mother Teresa o Calcutta, o mamunay pinaka-bago na tong santos karon. Sa iyang pag-antos nga atiban, purting daghanang mga masakiton, mga bata o mga tiguang o mga tao ba nga nag-anto sa ilang murag depresyon na mga sakit nangaayo sila tungod sa pag-antos nilang Mother Teresa. So ang pag-antos makaluwas gina siya. Mao na nga para ning praktikal lang kita dinis atong katilingban karon. Kana na ang paglimpyo ng basura. Kinsa may mulimpyo anang basura nga mga tao. Ang mga basurero. Kita gani maagi gani ng trucks basura sapo mangita sa atong ilok. Pero sila adlaw o gabi sige yung hakot anang basura purting antusa gina nilag hanggap anang baho kayo. Pero tungod sa ilang pag-antos malimpyo ang atong palibot. Makaginhawa ta. Maluwas tas pollution. Maluwas tas diba? Kahugaw. Tungod silang pag-antos. Pero ang basurero, grabe, oy. Ana. Nya kana sang kuan, kana na ang muklag up ng ato mga drainage, kana underground drainage na to nga dali ra ba kayong muklag up. Kinsa may musubay ana to mga kanal kanang muablis kanal nya kut-kut yan mga lapok kuha ana kay para makuha nang niklag up. Purting antusa sa ana oy. Musud pa sila nga tus kanal, pamunlot anang na ang mga plastic nga ning clog up dito. Tungod sa ilang pag-antos ni kuan dayon ning ayo dayon ang drainage kay kun wa gyud pag-antos di ta maluwas ana at tanawa karon nga gitawag na ang kalibutan karon og pleasure oriented, comfort oriented. Mo nang si ginatag himo og dagkong factories kay para makahimo tag mga pagkaon nga kanabang gi-preserve ba. Nya britso dayon tagkuha na lang dito sa pagkaon, i-microwave day nato, instant dayon nga food. Nya instant meal, na natay instant coffee nga imo lang iso dito ana. Ang mga baboy karon instant lang nga mudako, tulo pa lang kabuan, wala dako na. Mga manok karon 25 days, wala dako na. Di na taganahan kay itong maghuwat patag 7 months, 1 year. Kay di lagi taganahan kanang text ana. Nga usan nimo ka text nga tug I love you, after few seconds bawas dag I love you to. Sa una magsuwat man tag letter. Nya maghuwat man ta iniging to I love you usa ka buwan, duha ka semana, una pa man ta ka receive I love you to. Oo, pero tungod ato daghang inaluwas karon. Unsa may na resulta? Porting daghanang sakit nga nahitabo. Daghang sakit. Nya ang gipasanginlan ani karon ang kanang atong gipangkaon. Labi na gyud kana mga preserved foods o kanang mga chemically grown up nga mga pagkaon sama sa hayop, mga pork, mga chicken, hasta gani isda, vegetables, fruits nga chemically grown ba. Mauna sila'y mga hatag kunog daghan ang cancer karon. O di sa to pa dili makaluwas ning pahayahay. Di makaluwas. Nya karon ingon nila, hala pangita dito labi nang anak kay cancer, yaga kimo na kay pangita dito ganang organic. Organic. Sulit na. Wa na. Nikatag na ang cancer dire. Wahina. Kadto unta tong kuan pa, organic yun to da. Pero nadyo ko'y nakitang pag-antos in reality, Father, sa imong kinabuhi.
katong bata pa ka. Mag-antos kag pasan og sako. Kabugat magliboy. Uling, Grabe. Pero Di gito na ko Pero may naman kalutan. balik-balikon sa Facebook kung tanaw, memorize na mo. Indot kaayo daghang kay manatandog ato. O di, daghan kayo mga taong ingon ana og kinabuhi, no? Grabe. Sa ginagmay og dinagko nga paagi, makaabot kita ng pag-antusa. Sa una ako, pingit-pingit ko ng pag-antusa, pero karon ako yung nakita mo, gito hinungdan nganong naingon ani ko. Maujud. No, Pinaagis tama. pag-antos. Pag-antos ba? Kay guwa ka mag-antos, di ka maingon ani karon. Dili gyud. Mauna. Nga ang mga tao di gid magmahay og mag-antos. Di gyud eh. So muna una, ang pag-antos makaluwas. Muna atong isultis mga piniriso. Sa bilangguan, maujud na. Ba nga, Kamu. antos mo dinhi. Ayaw mo pagsigreklamo, ayaw mo pangita dinig mga options nga para maglipay-lipay mo. Antusa kay luwason mo sa Ginoo dinhi. Santos mo. Kanagong inigsulti na ko anas mga piniriso, mamakpak guna sila nga. Mag-antos mo dinhi, palayaon mo sa Ginoo. Makpak sila. Lipay sila. Oh, malipay pero mao lagi di bangyapon mo antos. Unya kun ato sa sultihan ana ang atong mga tawo nga wa pa mapriso. Kana bang niapas gawas ba? Ug mag-antos lang gid unta sila sa mga diniyos nga pagtrabaho. Di gid sila masuod sa prisuhan. Amen. Oh, di masuod eh. Dili. Ug mag-antos ba lang? Ang uban di man gusto mag-antos, mangawat man dayon para Oh. makakwarta. Kana bang ingon ka wa ko'y pagkaon. Unsa may makaluwas nako para saka akong kagutom, mag-antos kog trabaho. Aron maluwas ko sa kagutom. Adili ka mapriso. Nya kanasang maibog kag babay. Nya dili ka sugton. Dili nimo i-rape. Kaya ang rape mo, matoy outright dayon nga kuha din nimo. Ika mag-antos ko. Sa may pag-antos, sige kapakita sa babae nga imo siyang alagaran. Paabot og kanus ang Oy, sugot. badugay ng Pagod siya. kamo mga babae basta magsige na mo kakita ang gialagaran mo, nya kiring kayo. Develop. Ganahan na. Masige na kaingon nga, hala, nice man din ni siya. Charot. Nice. Charot. Tanawa, di ba? Matukangan, gigadog. Nice ka diya. Nice mo juga ka nang sige kang hatod, bandan na sa motor. Driver sa kabalhabal. Mag-antos siya. Manguyab siya nimo, buang ka diya, driver ka kabalhabal. Ako rin maestra ko. Sige, ma'am, usay mo schedule kay ako lang kay hatod. Mag-antos sige. No, sige, antos yun. Ana, Makabot jud dayon. Madugay tong maestra mo, text na to. Kuha ako aning orasa. Madugay, ikagi makuha. Correct, daghan, oy. Okay, may makinam antos ang driver sa balhabal. Lapukon siya. Sige lang, ma'am. Kanang kupot lang gid diha kay ako na bahala diri og unsaon eh. Ay lang yung tugka ni Muntil kay magkalapok niya ka. Basta dong nga. So ladong naganag ikaglapok kay sus para dinimo. Nag-antos ko tungod nimo. Oh, ana, na patay class records maestra. So mo na siya ang pag-antos makaluwas. Nya, kanira bang iyang kaluwasan dili ra ba ingong temporary? Kana bang mapadayonon kanang malungtaron. Malungtaron ang kaluwasan sa pag-antos. So nay una mga igsoon. Ang ikaduha, ang gahom sa pag-antos kay taming batok sa sala. Ang pag-antos taming batok sa sala. Muna si Maria, wa gyud kasala. Si Jesus, wa gyud kasala kay mao ni the best kaniganing shield against the kanibitang attacks bitaw sa sala. Tanawa ra gud ang pag-antos ni Jesus. Taming sa pagpakasala. Taming batok sa sala. Kana bang ang sala dili kasud nato kay matod pa sa mga spiritual experts. Kani kuno si Satanas 24/7 every second sigihan tagtira niya nang iyang fiery nga mga arrows. Kana bang mga udyo nga nagkayo mo na ang temptation. Tentasyon ma. Bisag kami mga pare, magmisa lang gani mi. Kanang inig-ingon nimo, igabot ko na mo sa altar ba? Ang Ginoo mo na kanyo, tan-aw mo minas mga tao. Sus. Dito'y mag-sexy kayo. Kanya makita gini mo ba nga hugot kay angay. Mag-igana ni duko di mo balik. Duta sa dani Lord. Iniglingkod mo, tinambit niya gaminis ko. Agoy, patay. Muna, jigin lamig duko. Padoko-doko, niya pasiplat ginagmay. Ana, tentasyon na ay, sula ka, gamisa ka, niya pakiton ka ginana. Bito. Lisod ay. Gamit jud ang kaaw. Niya, dili ka kamong mo antos, wa kay gugmas pag-antos.
Di ka kasabot nganong mo antos ka nga di lang yung kumurinjoy ani. Batay ka. Sa internet pananglitan kanang naa mga bisan sa ato kanang mga cellphone. Mo pop up man na kanang mga siksi kayo. Mo pop up boy igtulpok nimo gas sunod-sunod puting daghana. Hasta ako na mailan ko say. Ambot ni Joseph ato mabutan ni siya di man siya tigtanaw tingali ana. Kana bitaw sa bilangguan Father nangutan naman ko nila. Ngano man gyud nga nisud man gyud mo aning pamaligya sa shabu drug pusher. Ang sister nga kuan kadyo man kaayo ang sapi. No. Mauni sila ni sud mi ani. Kay kapoy man tong magliboy, kapoy man ang mag-antos. Pamaligya shabu kay kadyo tra halin kwarta na. Wala gina ang sala kusog kini siya mangimbitar kay ang sala god magsige na siya tira basta ka maulang ikaw mo antos. Pero gus bana god wa nakalamiis imong asawa, bana ka, wa nakalamiis imong asawa. Or asawa ka, wa nakalamiis imong bana. Pero imong ikumbinser ang imong kaugalingon nga bana ko ni or asawa ko ni. Bisan pag naay magsigig text nimo, magsigig ingon nimo isip asawa ka nga you are the star of my eyes. Inana no. Makumpleto akong adlaw basta kita ko nimo. Nyang imong bana dito di nagi mo tagad nimo. Adto na ka mag-text ato. Pero kamo ka mo antos nga di lang yung kuani kay makasa kuani. Antuson ko ning akong bana kay mao na ni akong gidesisyon kinabuhi. Di juga kasa. Di ka kasa. Pero ang mga ubang mga asawa maingon dayon, "Uy, ano gutong mag-antos ko aning banaha?" Nga di amay mga tao nga nagmahal nako. Mao day na dito. Pero Father, dili sala kung ang asawa ba nanay upat ka anak, wa na gid siya gusto siyang bana kay wa na siya ganay sa batasan. Dili sala nga ni bulag gid siya ba pero wala siya laki gi katipon wala siyara. Sala kay imo manggi undangan ang imong pagbuhat sa gitawag nato o Panaad og obligations, duties and obligations in marriage. Nya imo man gipanaad imong duties and obligations in marriage ni stop na ka. Ako man siyang gitambagan gud ni man siya. Asa may akong salaan ni nga wa naman ko ganis batasan nagpuyo naman ko nga limpyo wa man ko laki Pero dili man ko na gana-gana. Ang imong duties and responsibilities towards your husband mo inahunong. Nya imo man ang panaa dito mo bitang dawaton ba ninimo nga maimong bana sumala sa lagda sa tong simbahan. Di ba mo na? Imo ba ni siyang dawaton nga imong bana sa balaod maulagi. Di na ko siya kaagwanta sa kinaiyang sa kasakit o sa kalipay, sa kapitos o sa kamugaway. Ang kamatayon ray makabulag ka nato. Siya gibuwag man siya nga buhi pa. Maulagi na asus. Sa tabawa lagi siya mo antos. Dili siya mo antos niya. Nakasaan na siya ana. Kay wa man. Siya mo antos. Inka, unya mamatay ko ana pader. Si Kristo namatay lagi. Kita gani nga mga makasasala, ang ayan tang mag-antos. Si Jesus nga way sala, si Maria nga way sala, ni antos man gani para nato. Kita na hinoon mo di mo antos. No. Mo na mga igsoon, sagang na siya, panagang sa sala. Paghisgot og sala nga dili masulbad sa pag-antos. Wa gyud. Ang tanang sala mabuntog yun basta kamao kang muantos. Kaning sala sa pangurakot, kanang pangurakot, nganong nangurakot man sila kay di gusto mo antos nga magsigi og atubang anang kwarta nga gamay kaayo nga iyang makuha gikas iyang sweldo. Gusto din siya atong instant din nga minilyon. Di na. Kanang sala sa syabo, kanang pagsigsuyop. Og muantos lang gyud ay kadiha og kaning trabaho ginayhinay, kanang ginagmayng sweldo ba? Nga basta makakaon lang ka, dili ka makapamaligya anang suyupuno no eh. Kana sang sugal, Father. O kanang sugal. Gusto nila nga masugal gid sila kay nangandoy nga makadaog og dako kayo niya. Di mo antos tigumon pala na nimo mag-antos kag tigom ikaw. Sa tinuod-anay mao gid siguro ang pag-antos mo siguro nga makatigom ka. Kay una-una lang ko do kanang swertres, tagpila na swertres. Tag-G's. Nya katulo sa kadlaw. Katulo di ato pa 30. Unya, usara de ka ticket imong ano na. Dili kasagaran ron ng gasto daghan. Sige, ari lang tas 30. Ang 30 sud sa usa ka buwan, pilam na siya. 900. 900. Sa usa ka tuig, pilam na. Kuan siya 12 times 9 10,800. 10,800 sa usa na ka tuig. Sus ka tuig. Unya, inigtapos sa usa ka tuig ig Pasko, naa kay natigom nga 10,800. Unsa mo na nimo ig Pasko?
Di makahimo ka ana og gamay kana ganing Party-party. sa Sa inyong mga pamilya. inyong pamilya. Kana sa tag 30 pa lang nang naa. So, tag-30 lang. Yeah, apilan pag sigarilyo, Napay sigarilyo, inom pa. putigumon pa na Oh. suna ay di kwarta. Naay kwarta. Nya, lagi. mo bitaw na nga ang kwarta dali kay siyang hot doon basta na kay bisyo. Ya, ang mga tao ra ba, basta makalisod-lisod namin din, sus, Ginoo, kung mahigugma pa ka na mo, anong nag-antos man ni aning kalisod. Kaysa may hinungdan tao ra. Nganong mo inom, nganong mo sugal, nganong mo sigarilyo. Ana. Matod pa sa akong amigo nga na milyonaryo gikas iyang pagka-pobre kayo, niingon din siya, Padre, og na tay trabaho, isipon tanan natong tuburan sa tubig kay taga-bukid man puto siya na may tuburan sa tubig. Isipon tanan nga tubod sa tubig. Kanang tubod sa tubig kung sawran lang na nimo og galon nga way buslot. Inigabot ana ikabuntag bisag unsa kahinay na puno ang imong galon ay. Pero ang imo ganing baril bisag baril pa imong isawod pero naay buslot. Bisag unsa ka kusog sa aga sa tubig igsunod nimong tanaw wa na. Yang gitawag og mga buslot kana mga bisyo. Ang bisyo mo na siya ay buslot. Naagi ng bisyo, buslot ka. Yeah, mo na siya. Ang pag-antos, makasagang og mga sala. Karon, ang ikatulong akong napamulandungan nga, ang pag-antos, yawi sa gingharian sa Dios. Yawi ba? Murag ang cross, cross may symbol sa pag-antos. Murag mo na imong iabli sa siradura sa langit. Nya kaning langit, mura ni siya og kanang sirado nga lawak. Nga inig-abli ni mo masyaka. Para gud nang lawak nga sirado nya nakayawi. Inig-abli ni mo pag abli din ni mo duna dito iro din puting dakua. Masyaka maana kana. Pero ang langit, ang gipaniguro ni Kristo nga ang langit kuno mo'y matahom nga way ikatandi. So sa ato pa ang imong cross inig-abli ni mo sa langit. Ika-abli sa pultahas langit, batio nimo ang tumang kalipay. Nya tanawa kanus amang kita mahimong malipayon kaayo. Inighuman gis pag-antos. Nya kanang kalipay ba nga dili bitaw mawa dayon? Kanang taas-taas gid ba panandan. Mo graduate ka og college. Kana. Perti nimong antos yung eskwela, lab tanan yun. Apra na kus una ba sugag kandila na maglakaw, nya sudan og luyag asin. Pagpaso nako dito labi na kay nakadawat sa kugamayng honor nga magna cum laude kunuhay na yung mga medalyan gisabong ba? Sumurag ang langit, murag ni tuyok sa kalipay. Nya hangtod karon ako nang ni apa na sa akong kasing-kasing kanang kalipay. Kadugay na ato March 1987. Pero ni apa ang kalipay nga kanang ighisgot ako. Nindutag yung balik-balik og hisgot. Pinaagi sa pag-antos. Gibati ang kalipay. Katong pag-antosa di sayon Nya karon ang pag-antos sa nako sa akong papa o sa akong maguwa nga nga paralyzed. Grabe man gitong antusa. Diri pa ko simbahan, sigihan pa ko og kanang daot sa ako mga isig sa simbahan. Sigihan yung daot ang akong taga-simbahan rasad. Taga-simbahan. Ay naidaghan dai sa kamo na kay bawa mo ana pagkadaghang yawa da simbahan sa maapil man ganita. Pero ambot ka din sa istasyonan wa baka din yawa pero bila simbahan ay daghan ya. Nya karon akong gi antos og maayo. Karon unsay resulta na pare ko. Nya dili pare nga kana bitang mura bitaw og kanang duna ko'y pangandoy panglain. Murag para bitaw nako mao na ni siya ang kalipay nga dili ikatandi. Yes. Kalipay na way katapusan. Anya. Diya ta pagsud bitaw na akong seminaryo. Mahinomdom sa ko sa una pagsud akong seminaryo inigtan-aw na mo ang pagkaon buwad ba. Sus buwad dosod. Ana ang mga ako taw mga kaubang seminarista ba kadaghanan mo reklamo. Sus sige lang buwad lab. Mamalit na sila kana mga tuna kana bang mga nilata ba, mga sardinas. Mamalit sila tus kantin kay sus buwad. Pero buwad nga minantikaan. Nya mahinomdom man kus una nga ang akong sudan luyag asin. Unya ikakita na ko ng buwad nga minantikaan. Purti mang lamian. Sus na ako'y purti na ko makakaon sa buwad minantikaan. Kana mga ingon arong Lenten season. Kana na malang isda bitaw nga kanang prito. Na purti yung ugahag naong. Pero tungod kay pinirito, ako nga nagkaon sa unag luyag asin, purting ganahan. Pinakalami na. Ginuton nga nakahantod ang matas isda ako ginagkuang kay wa nas amos una. Muna nga ako ingos lang nga, Brad, sige magkakaon ya nako. Kamo ba sultihan ta mo.
Sukad pagkatao nako, nakatilaw ko kinabuhi nga tinuod nga hayahay dinhi pagsoda kog seminaryo. Mao ni pinakahayahay, binuang lang imo brad, kalisod na itong kinabuhi ni, kalaay ani ana. Nako mao ni pinakanindot na kong kinabuhi. Kaugbuad. Kanang kaugbuad, kaon anang na ang isda kay. So na bago ka nang luyag asin at itulong usahay ka nang ikasin ako ng daginuton kapila na nako kanon itunlob suka. Usahay ka nang usa ka ikasin Charon. ana tulo ka adlaw. Nya katong sitsaron nga katubang Charon nga kon ba tag- katubang iso. katubang sitsaron nga nga lingin. lingin usahay nga katong piso. nga Sa iso. square food. Ibutang ato usa ka plastikan. plastic. Usa ka simanan ana akong kaon. Ito sulog suka. Tuslod suka mo na akong kuan sa una. Pagkasuy mo yun. Nya karon nga napari na kapit tinang nandutas pagkaon. Tinunol ang mga pagkaon. Uy, sobra-sobra. Trending. Amo na padi sabi. Padi tinuod yun ang panultihon nga ang mag-antos masantos. Masantos. Pero din his kalibutan, ang yawi sa kalipay, kay ang langit, kalipay man nga way ikatandi. Ang yawi gyud sa kalipay nga makapalipay ni mog tinud-anay, kana yung pag-antos. Ako lang example, kani mga manag-uyab. Ang mag-uyab nga di mo antos nga maghimo din sila sa ilang premarital sex. Inigkasal nila, makitaan gini mog malipayon ba sila ikasal? Di gyud. Galuya ang mga naw. Galuya oy. Wa gyud kay sila kalipay. Pero tan-awan ang mga manag-uyab ug naamo gyud makitaan nga gikasal nga manag-uyab na sila nga wa gyud sila maghilabtanay. Oy, nigo magkasalan na lagsik ig mga naw. Malipayon ka. Inig honeymoon Excited ana, kayo. mga luya gid na sila pero lipay kayo. Ano bang hangtod na lang naminyo sila ang ilang kalipay porte gyapong grabiha. Continuous. Mabitan na nga kung doon ay mga kasakit, matuman ginila nga silang duha mag-inunungay sa pag-atubang sa kasakit. Panagsara kaayo nga ang asawa mo'y mahimong kasakit sa bana or ang bana mo'y mahimong kasakit sa asawa. Palagsara. Basta nag-amping sila nga wa gid sila maghimo, nag-antos gid sila nga di sila maghimo ng premarital sex. Unya ilang giantos ang tanan niya, ang ilang lawas nung kahinam didto na nila gibuga pag humagkasal. Ay grabe kay ilang banding. Amo nang pag-antos pagpugong sa kaugalingon. Pagpugong sa kaugalingon ba? Sa mga lami. Nya karon kay daghan biya kay mga batan-on nga basta lami tira dayon. Usahay gani madani man kay mi ana usahay. Basta lami. Kay inumdum ka itong amiga ni mo sa Manila, Father. Katong gisak-an na to ba? Oo. Ningon siya nga, katong yung mga maid nga magpurol ug magbo kaayo. Ingon nga, i-reserve na inyong mga paa sa inyong mamahimong bana. O kana bitaw. Kakakabya kong leksyon na to niya. Oo. Idot ka siya mamaymay siya mga maid. Mo na nga ang kaning pag-antos yawi ni siya sa gingharian sa langit, yawi ni siya sa kalipay nga langit nun. Kana bang malungtaron nga kalipay, dili nang lumalabay nga kalipay. Kay kun kaning pag-antos, kuhaon na ni siya, magsige na lang tagbuhat mo ng gamit ka ng pills, gamit ka ng ayude, gamit ka ng kanang unsa na ligation vasectomy kay parang unsa kanusa kaganahan tira dayon. Sige lang palami bisag sala. Wa na nay kuan, wala na kay nay value ng kalipaya. Pero kung kadto ganing kalipay sa nagtiayon nga bunga sa ilang pag-antos, pagpugong sa kaugalingon, malipayon kay sila, takod pa na sila mga anak. Nana. So mga igsoon, mura mag napupos ng atong panahon, porti naman atong inantusay. So ato lang ning hinumduman ang among magipanghisgutan din nya labaw sa tanan ang kaning bag-o namong pamulando nga ang pag-antos di ay dunay gahom. Karang pag-antos pagsuds bilangguan padre. O kana. Malipayon kay tana. Mo bitaw mga kapa, i-congratulate nato ang tanang mga kapa nga nag-antos pag-antos bilangguan. Amen. Malipayon kay mga naong. Tanawang mga kapa nga magsigilag kalit, usahay dili kasods bilangguan, kusmuron og mga naong. Pero kana yung faithful kayo mato. Correct. Ang naong sayag yun, sayag. Way kakapoy. Way kakapoy. Di mo sig reklamo. Wa. May plating sa wa. Tanawa na di ba dili maripanan, masuko lang dayon. Unang mga binilanggo magulanon inikitos ka pa nga smiling amawa ilang kaguol. Kaguol. Muna, hinaot unta. Mga kapa volunteers, congratulations. Nya, magpadayon tas atong pag-antos sa jail. Nya, ngato sa mga benefactors, nga ning tabang nato, nga nag-antos gid tawag trabaho. Nya, ila pa yung i-share nato ila mga kwarta. Asos, kadako ninyo anang gracias Ginoo. Inyo nang giablihan. Nya, kung doon na mo yung mga pag-antos, mga igsoon, isipan na nga muna na inyong mga yawi padong sa langit. Wow. Nya, kung nang imo ganing pag-antos porting daghana, isipan na lang nga karing uban, duplicate. Arong bawa ring usado na pa kay ikaablis langit. Nindota ka. Mo na hinaot pa unta ato ning ipaambit sa uban.
Karon atong pasalamatan ang ato dinhing istasyon sa DYRF, ilabi na gyud ang ilang general manager nga maabtikon kayo si Father Bob Ibisa, ang iyang mga kauban labi na si Father Phil o ang ato karong makugihong technician is Joseph dinhi sa ato karong programa. Ato ning tapuson pinaagi sa mubong pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, yampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katigan nga walay katapusan. Amen. San Jose, Yampo mo kami. San Pedro Calungsod. Yampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Inyong nabati ang tulumanon. Ang simbahan, sulod sa bilangguan. Antod sa sunod higayon, daghang salamat. Radio